Hoy, wait for a while sa, mailis ako. Well, ligo ay. Well, ligo. Ahak na ron. Postpone na sa ta. Postpone na sa ta. Paabot na sa mo diha, kamo. Paabot na sa mo. Kay, lakaw ako. Ikaw sa diha. Paabot lang ka diha. Kay, mahuman na ka. Promise, mahuman na ka. Basta di ka mulakaw. Wala ka girip, my friend. Sabi, ikaw man? Ha? Lakaw. Yo, what's up? May hapon yung tanan na mga. Another day, another life, another blessing na sa no karon. April 7 na ta no. Karon dai kay namilakaw ni Dojiboy kay kawan karon siya. Pa siya brum brum. Para di namin maglakaw, nuha mig basket ga. Para na ako na may service. Na may service. So, ato mga unbox mi, magkuan mi. Window shopping oh, mag-inquire mi ato sa mga motoran diri sa Bugo. So, kuan Papa mami motor. Dako mi ato pa dong. Nakaw na to. Wala kay na tricycle. So, man na sa mga lakar mga gano. Ato kong labunon dito. Ato siya stipot to siya, dito siya mulakaw, human to siya. Pero sigurado ko nga ini ka unya igoli og dito mahuman. Wakal na dis na sa si mother to. Yawa na sa tara to. Wakal naman. Way dai. Basta kay mo na to. Malakaw na mi nya. Manuban ta ninyo ron. Ya, 30 minutes na ni happy dire. Kami kasakay. Ano? Kasakay man eh, basta kuha na. Alas 4. Napadong naman ni Rawa. Sa first stop mga ka, Premio Motorbikes. Pasok. Sila kuan mga ka. Among target nga motor kay kuaman Ripo sikanhan nya. Kuaman sila sikanhan. Ano ni sa soda mo nga adon. Second stop ba? Wala Ripo basta brand new ila. Ganay TV mag-inquire mga ga. Ganay TV. Mga sa motor, mawa siya mo. Kuhan mo din, gida ako niya. Kaya mawa niya siya mag-inquire. Grabon ba kayo inquire? Sudsud ba, bulsa? Wala naging may kwarta. Wala naging may kwarta. Itang biso. Ano rin. Naskilid mga ga. Pagong kare. Malabang ka. Sorry sir. Wapa may jiwoking dire okay ra. Dito naka-inquire mi dito mga gano nya. Medyo mahal-mahal pa man sa siya ang katong ilang scooter niya. Nay kuan nito lain nga motor. Kuan Smash. Medyo barato siya pero wa ko yun atong buyer. Kunya. Nangutan na sa mga requirements dito kanalan day. Nakay source of income niya. Student pa man eh. Ako ngingnan ng manager, pwede pa ba source of income? May butang, mama lang sa... Pre, don't inana pre. Di man pwede. Source of income, mother. Di man pwede. So, sakta rin kagire ng inquire sa may kay. Yung kaso na may mapilian, balik siya sunod mga adlaw. Iba na may sa mga... Ano? Iba na may sa mga kinanglan sa pagpalit. Matik ka na. So, karon. Ano yung ngita may lain? Retro. Kuha na siya, third stop. Wala po may dito na kuhan. O karon, mana mo ko kuhan. Siya na po yung mag-inquire. Kaya po mag-inquire ha? Pwede mag-inquire sir? Pwede ko may ripo nga scooter. Kira na yung murag bumblebee ba? Dito ay nani una dito na motorista ba? Waman ko no? Oh. May pahay mo na daan naman. Meron mo na dito ba? Dalo na ba?
amigo. Amigo, salamat. Oh, sige, salamat ya. Okay, bye. Port stop na mga port stop. Unsa day ka? Solid motorcycle. Nasa ilang motor ron, no? Ilang motor daw. Unsa day ka? Ang problema kay di sila mo issue dire og repo, no? Kay kuan padadaw sila sa main guro Mandawi do, no? Dahil sila Mandawi. So, siya. Oh, karon manama mi sa mong lakaw. Laba kay nauyunan ba ta kay murag wow. Oh, na daw, uli na ta. Go home na ta. Ha? Ano na ni? Pamtingog. Asam ta. Magsabot ta may asa ni padong ha. May ni mga gagay, maway pag-order na mo, maway pag-abot na mo no. Ano, matik ang order. Dagon sa lang soft drinks to basta merinda. Naga. Naguwan. Mo ditong balikaw nito no, ang gatong medyo na yun na ni Do Jiboy kay kuan man. Wala mo na picturean na. Kaya pagkita sa yang mama kay dahil si kayo, wala largo niya, source of income niya, wag kayo mausa yung kwamon. Di ba no? Oo. Wala nagyahan na. Basa na, kayo wala. Basa na. Silong na, silong na. Silong sa tayo. Sa tayo, si Macdo ah. Aga, ni gusto kang uwan mga gano. Madali. Pasilong lang mi sa Macdo. Ari lang sa mi pasilong eh, tama may kakaon rason, tumay legit. Okay ra kada? Ha? Oy bugtaw. Pre, don't inana pre. Agod ra ka no, agod ra ka no. Saan kamot? Maklaro da. Lagi maklaro gid. Tara, good ra kayo. Mga ga, nindot na kayo ang Macdo sa Bugo mga ga. Kay digital na sila. Mag-order ka digital na lang oh. Na. Igo na lang ka pisit-pislit. Pero kami kuan na mo. Pabe. Panggawa na sa outside Macdo. Asa mo nangaon? Gawa na sa Macdo. Sa gawas. Magpadiri ta nangaon sa burger do. Ako, tipiatar mo mga ga. Dapat diri kita dili nangaon sa burger no. Bakit talaga mo nangaon na to no? Angka si piata. Tanggong yung mga ga. Tanggong may kay taligsik inahak. Ako nilabahan dito ron. Good luck sa akong nilaban. Patay ka ito nilaban ako. Patay sa kong mama na ni. Kusog yung hinampak mga ka. Sa pag-uli na muna ron. Yatis na nito. Sa pag-uli na ito. Paabot ta mo hunong. Moro dyan yung tambal. Paabot lagi may hunong dire. Ari lagi may dire kilit. Tuloy-loy ba? Nag-5 ah. Puto sa mga dire. May 5. Gana ko. Gana ba? Ang bata si Lingi si ketawa bata. Kana tatlo. Kana aja. Tatawa ka. Aling ko din. Ano? Aling ko mama. Lingi siya. Mga sakto mo to ng idea, no? Pwede mo to eh. Maginana ka ba no? At least pasilong pa ka, naka-income pa ka, double purpose pa. Pre, don't inana pre. Pare sa itong pag-aray ka ron, double purpose mo saan eh. Ka-inquire ka, nakasoroy ta, nakakaon ba kita? Akap ito. Pero, baka mo labunon, gano'n ko yung labunon na yahat. Ha? Hindi, may problema ang ginaganon sa labunon. Ang problema ang yaw-yaw ni mama ay di mo dagtagang. Yaw-yawan na po dato. Ay, tagay. Tawagan ni TV, wala siya kwarta pang pa-upload, pang pa-load para i-upload niya sa YouTube channel niya. Paabot siya ang mga sakinan para iyang pangiwan ng kwarta. Sinsiyo lang ko no ba kay huwag ko ng piso wifi ba? Oh, so agi siya bigay ka. Reject man. Tikas ka na sa last. Napayos ah. Sige. Unsa day ka? Wagi sa tagay pabasa pa uwan. Kaya buwan, mapaligo. Ako lang balaguan kay murag di na mo hunong murag magabian mi dire. Among labunon dito. Go lang kay kusog labunon oy. Ako tong laban kay para iniginit. Mahay ito nako. Tara mga mo na napilian ni Do Jiboy nga motor. Goods pa kay na. Oh.
Pero mga nag-video dia. Ako na yung napilihan mga ga. Mio ay 125 nga hilo. Pwede ko may sticker dito? Marami na. Tama ga. Si usa ni siya sa mga sikat nga vlogger no, si Ma'am Mitch K. So, sa mo pag picture sa motor nito, nakita na mo si Ma'am Mitch K. So, picture niya siya. So, mari mo, mo YouTuber sa Bugo. Mo YouTuber nila sa Bugo. So, ba't nag-video ka na, picture ni? Picture ko no. Thank you kay Mama. Thank you kay Ma'am. Pa-shoutout mi sa mong YouTube channel. Sa akong YouTube, nakuha ko ng sticker. Asam to. Ano ko yun? Sige, ma'am, salamat kay Mama. Thank you kay Ma'am. Nang uli na may mga gano. Gani ano, murag na kuan ta, murag na data sa kanang kuan no. Pressure ba kay nakita ni vlogger ko si Ma'am Mitch K no. So, shoutout sa mga da Ma'am. Nibisita siya diri sa Bugo dito sa Unihome, murag nagaro siya kuan dito. Nas lagi lakaw or sabi gibuhat nila so. Murag na kuan ganyan, excited ko ba niya. Murag go ako kay mo sa akong bato no. Shit. At least nakapa-picture me. Mo importante do no, di kita kan siya sa tong lakaw ron. Di kan siya sa 15 nga plite. Shoutout sa mga da Ma'am no, Ma'am Mitch K. So, may ta sunod, makita pa ta po no, mamiti ka po niya. May tag basig na tayo one. Baka naman collab no? Baka naman collab. Nawa, parang na. Sabi tag maka-collab tayo po no. So, at least, bahala na, mandoy tayo bro. Hindi, gitu. Ay, hilo. Uli na may kaya kung labunong dito, yak. Magiging hunong awan. Mga ga. So, mga ga. Ang posporo. Dali rin kayo pasigaon. Karon kay kang lugaya na gid. No. Nahak. Sus, ganoo. Ha? Unsa naman taon eh? Oy, shout out sa tigimo posporo no. Noonsa naman yung posporo? Yun ni mao. Ay, hilo. Hindi natakalungagan ni ron. So pagluag na ron. Agit. Soko man ka. Na. Minimal. Ako sa pasigaon mga gaha, ako pasigaon. Tara. Siga na, siga. Dugay kayo. Ahak. Abtan kag siyam-siyam. Muna ka makalungag. Daog namin sa akong nilabhan mga gano. Daog namin sa akong nilabhan. Kita sa inyo. Daray. Kita ninyo? Tungtang suga ngayon para kita mo. Tara. So, underwear, t-shirts. Daog na pa daray. Iga hay. Nga. Hugasunong plato. Hindi na kada. Relax ko kamay. So, mo siya tanang karong adlaw mga gano. Manamig kumbate sa akong labhon no. Yun, human na kita siya, nagabihan ko, sa isang kapin. So, asyang tapusan mga ga kay napakadaghang trabaho on din no. So, sa paano again, shout out kang Ma'am Mitch K no. Usta na siya ka moto vlogger no. Taga Medellin, gusto mo taga Danbantayan na. So, hope ko nga maka-collab ta ni Ma'am no po no, makabuhat og content kakauban si Ma'am no. Manifesting. Amen. So, mao siya tanang karong adlaw mga ga. Inaot ko nga magkita tayo magbalik no. Ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe sa akong YouTube channel no, Ganoy TV. So, until next time, Ganoy TV. Anoy out. See you.